Maayong gabi sa tanan no na nasa ta sa atong programa karon. Andamo na to atong ballpen og notebook aron nga masunod na to ug tan-aw na to human tan-aw na to sa Biblia. Kung tinuod ba gayud ning naa sa Biblia akong ginabasa, abtik sad mo ha. Sige. Ingon diri sa ang title gahom gikan sa kahitasan. Mo na siya ang tema nato karon. So number 1 nag-ingon diri siya sa ang pulong sa Dios, nag-ingon diri, ang katapusang pulong ni Jesus. Nganong gitawag siya ang katapusang pulong ni Jesus? Nag-ingon diri siya sa Lucas. Sa humana ni siya ni nabanhaw, no? Sa humana ni nabanhaw si Jesus. Lucas 24. Luke 24, verse 46-49. Akong basahon na. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios. Miingon siya kanila, nag-ingon ang kasulatan nga ang Kristo kinahanglan gayud nga magantos og mamatay. Apan mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Ug kinahanglan nga isulti ngadto sa tibok nga kalibutan. Gikan sa Jerusalem ngadto nga tungod kaniya pasayloon sa Dios ang maghinulsol sa ilang mga sala. Kamo ang mga saksi niining mga butanga, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gisaad sa akong amahan. Apan ayaw una kamo pagbiya dinhi sa Jerusalem samtang wala pa ninyo madawat ang gahom nga gikan sa langit. So anit ano? So wala pa mo kayab si Jesus Christ. Giistorya ni Jesus Christ sa human na siya nabanhaw. Unya gibili ni niya sa iyang mga disciple. Sa iyang pagbilin sa disciple, mo ni siya gingon nga hangtod sa tibok kalibutan. No? Ang paghinulsol. No? Sugo no, paghinulsol. Og unsay giingon dire? Og sugod sa Jerusalem, no? Ang kapasayloan sa sala hangtod sa tibok kalibutan. Ana siya no. So sugo ni sa Ginoo di ay nga maghinulsol gid ta. Unya kay gitawag sa giingon ba nga paghinulsol ang giingon sa Ginoo. Wala nag-ingon ang Ginoo nga sige sun ako ninyo sa akong kamatayon, sun ako paglansang mo sa cross. Unya bunal-bunali ang inyong lawas aron mo makasunod nako. Wala. Ang giingon sa pulong sa Ginoo, iniingon ang Ginoo si Jesucristo samtang wa pa siya nikayab sa langit. Dinhi pa siya human sa iyang pagkabanhaw 40 ka adlaw 40. Iyahang gina duaw ang iyahang mga disipulo, iyang mga disciple, iyang mga tinun-an. Iyang gibilin niingon siya nga usbo na ko pagbasa. Miingon siya kanila, nag-ingon ang kasulatan nga ang Kristo kinahanglan gayud nga magantos ug mamatay. Apan mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Amen. Ug kinahanglan nga isulti ngadto sa tibok nga kalibutan. Gikan sa Jerusalem nga tungod kaniya pasayloon sa Dios ang maghinulsol sa ilang mga sala. Paghinulsol. Wala niingon sige paglansang sa krus aron ka pasayloon sa imong sala. Wala. Kung dili maghinulsol lang. Lord, pasaylo ako Lord. Sa akong mga sala o kanang atong kipangayo pasaylo sa Ginoo, dili na nato balikon pagbuhat. Muna ang paghinulsol, no? So unsa pa giingon diri? Muna gibilin sa Ginoo sa buhat. Unsa giingon sa buhat? Nag-ingon siya diri sa buhat. Buhat chapter 1 verse 4 to 8. Nag-ingon siya. Aristata sa 4, nag-ingon siya. Usa niya nagkahigayon samtang nagkaon si Jesus uban sa iyang mga apostoles, mingon siya, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang Espiritu Santo nga gisaad sa Dios nga Amahan, nga gasulti ko na kaninyo kaniadto. Nang bautismo si Juan sa tubig, apan sa dili madugay pagabautismuhan kamo diha sa Espiritu Santo. So, unsay giingon sa Ginoo sa napakita na pud siya tos mga apostoles nga
Sige ingon. Kinahanglan nga makadawat ang iyang mga apostoles og ah, kanang bunyag sa Espiritu Santo. Nga ang katong pagbunyag ni Juan, bunyag to siya sa paghinulsol. Pero kang Jesus Christ gitawag sa ingon nga tagaan og Espiritu Santo nga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, no? Maisugo na pagsangyaw sa Ginoo. Og kining gitawag siya ingon nga naamay dili man ta magbinasaya sa langit no na ay heavenly language. Ato nang tukion karon. Kinanglan nga naa kaani kay di man ta magbinisaya sa langit no. So amnesia, sige ingon diri. So wala pa mi kayab si Jesus ngadto sa langit, ang iyang katapusang sulti sa iyang mga tinun-an mao kini. Letter E. Lakaw og iwali ang mayong balita sa tanang kanasuran. Muna ito guno ato na nang nabasa sa babaw. Letter B. Hulat hangtod nga masuluban kamo sa gahom nga gikan sa kaytasan. No? Gahom. Number 2. Ang saad. Sa Lucas 24 verse 49. Unsay giingon siyang saad. No? Ato siyang nabasa pero ato kinalang balikon pagbasa. Unsay saad sa Ginoo? Nag-ingon siya dire. Sa 49. Ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gisaad sa akong amahan. Apan ayaw na kamo pagbiya dinhi sa Jerusalem samtang wala pa ninyo madawat ang gahom nga gikan sa langit. So mo na siya ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios, no? Sa matag usa nga nagatuo nga si Jesus Christ mao ang Dios ug giun sa man nila pagdawat. Nag-ingon sa diri. Si Ginoong Hesus nagsugo sa iyang mga tinun-an sa pagdawat sa saad sa amahan. Kini nga saad mao ang bautismo sa Balang Espiritu. Bautismo daw sa Balang Espiritu unsa man siya? Pinaagi sa bautismo ang mga disipulo makadawat og gahom sa pagpangsaksi mahitungod kaniya. So tigaan kag gahom sa pagpangsaksi mahitungod sa Dios. Mingon ta ang Ginoo, nahigugman nimo ang Ginoo milagroso, ang Ginoo muluwas sa imong kinabuhi. So munang atong panalinghugan. Number 3, pagsabot sa bautismo. Ang pulong bautismo gikan sa Grigong pinulungan nga baptiso. Nagpasabot nga ituslob o iunlod o immerse no. Kung ituslo o iunlod mahimong masudlan sa Balang Espiritu na puno sa sulod ug nalibutan sa gawas. Ang maong Kristohanon nakadawat og gahom. So ano no sa imong nga pag una ko kang binuhat pagtuslob pa lang nimo sa tubig, paghawas pa lang nimo na bag-o na jud kang binuhat, no? Nakagadawat jud kag gahom gikan sa Ginoo, no? Dili na to iliteral ha. Espirituhanon kini. Ang pulong gahom sumala sa buhat 1:8 gikuha gikan sa Griego nga pinulungan dunamis nga kun hubaron sa English dinamita o dynamo. Ang bautismo sa Balang Espiritu makahimo sa usa ka Kristohanon pagdawat sa dinamita o dynamo nga gahom sa Dios, no? Pang. No? Dinamita, no? Unang impact jud kayo ba? No? Number 4. Gahom sa pagsangyaw, buhat 1:8. So muna siya no, kinahanglan ato ang isangyaw ang pulong sa Ginoo. Number 1, ang bautismo sa Balang Espiritu gihatag sa mga Kristohanon aron mahimong saksis ni Ginoong Hesus. Number 2, ang pagsaksi nagpasabot sa pagkamartir. Halo. Kung aduna may mga anak sa imong kinabuhi, kaya ba nimong i-deny ng uban? Di lang nimo i-deny ang Ginoo. No? Daghan ka intang makita nga nangalagad sa Dios nga ato mabasa sa Biblia ug ato sang mabati sa nagkalain-lain ba nga mga lugar, mga gitawag sa ingon mga pamunggutan sila sa ilang mga liog. Sa ilang liog aron lang nangalagad sa Ginoo. Gitawag silang mga martir, no? Ang dili ta mahadlok, patay kung patay. Ana ba no?
martir. Hallelujah. So muna siya no. Gitawag siyang martir. Ang pulong saksi diha sa buhat 1:8 gikuha sa Griego nga pulong martos nga ang kahulugan martir. Siya, martir ka mga alagad og Ginoo. Patay kon patay. Buhi kon patay. Hallelujah. Iya kita sa Ginoo. Moabot sa umalabot nga panahon nga gitawag sa ingon ba nga Great Tribulation, no? So mga kasakitan, dagkong mga kasakitan. So ari sa tasa kuan. Buot ipasabot magpakamatay sa kamatuoran. Magpakamatay daw sa kamatuoran. Musulti sa kamatuoran. Number 1, buot ipasabot magpakamatay sa kamatuoran. Number 2, musulti sa kamatuoran. Number 3, magkinabuhi sa kamatuoran. Tulo no, kabahin. Mao kita bautismuhan sa balang espiritu aron mahimong martir ni Jesus. Mao din na no? Mao din na. Mahimotang martir. Ang tanan na puno, buhat 2:1-4. Ang tanang Kristohanon sa 120 ka magtutuo magtuo nga naghulat sa Pentecostes na puno sa balang espiritu og nagsulti og lain-lain nga mga pulong nga sumala sa ipalitok kanila sa espiritu. Sumala sa ipalitok kanila sa espiritu, no? Number 6, pagsulti og mga dila. Usa ka gasa sa balang espiritu, pagsulti sa mga dila. Ato kini nga tukion unsa ang pagsulti sa mga dila. Arita sa 1 Korinto 12 Gis, unsay giingon diri sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon siya diri. Ang uban gihatagan sa Espiritu Santo ug gahom sa paghimo og mga milagro. Ang uban hiya sa pagsugilon sa pulong sa Dios. Ug ang uban hiya sa pag-ila kun ang nagagahom sa usa ka tawo mao ba ang Espiritu Santo o dili. May gihatagan usab og hiyas sa pagsulti og uban nga mga pinulungan nga wala nila sukad matun-i o aduna usay gihatagan og hiyas sa paghubad sa kahulugan niadto nga mga pinulungan. Apan usa lang gyud ka espiritu ang nagahatag ining tanan. Og giapod-apod niya kini sa matag usa sumala sa iyang kabubuton. So gitagaan ni sa Ginoo tagsa-tagsag hiyas, lain-lain og hiyas pero usa ra ka espiritu naghatag niini. No? Gikan ra gayud kini kang sa Ginoo. Kini nga gasa gihatag sa matag usa alang niini nga hinungdan. So unsa giingon? Ihatag sa Ginoo kung gustong kinsa to'y gustong hatagan sa Dios. No? Lahi-lahi na makabuot og milagro, na makaayog mga sa masakiton, na ay makahubad sa mga pinulungan, no? Daghan klase-klase nga pagkuan sa Ginoo. Pag-intervenar sa Ginoo. Daghan gasa nga gihatag sa Dios nga risi ang katawhan. Kini nga gasa gihatag sa matag usa hinungdan. Letter A, lingwahe sa pag-ampo. Lingwahe sa pag-ampo 1 Corinthians 14:4. 1 Corinthians chapter 14 verse 14. Unsa giingon sa pulong sa Ginoo? Nagingon sa diri. Kay kun magampo ako sa pinulungan nga wala ko matun-i, bisan tinuod og nagampo ang akong espiritu, ang akong hunahuna dili makasabot niini. So klaro no? Klaro. Unsa giingon diri? Kay kun magampo ako sa pinulungan nga wala kong matun-i, so man ang speaking tongues, wala man na matun-i. Bisan tinuod og nagampo ang akong espiritu, ang akong hunahuna dili makasabot niini. So klaro man, no? Ug ang Ginoo rin na kay baluan na. Ginoo rin kay baluan na. Klaro no diri sa
1 Corinto 14. So, unsay gingon dire? 14. Kay kun magampo ako sa pinulungan nga wala ko matun-i bisan tinuod og ang nagampo ang akong espiritu, ang akong hunahuna dili makasabot niini. So ana no, kita nag speaking tongues ta. Individual lang ba? Walay labot sa congregation na didto sa simbahan. Kay kunay makahubad didto ni speaking tongues, nay makahubad. Nagunod sulti. Unya, day nay mosunod na musulti. So pahilumon ang nauna. Dayon ang nagsulti mo kuan. Ya dayon naay poy muhubad ana. Ana no. Kung walay muhubad, ala hilom na lang dira. Pagsulti na lang ang Ginoo. Ana no. So diri individual kini nagingon nga wala ta nagsulti sa kuan kun dili. Nagsulti ta dito si Ginoo bisan natong hunahuna wala makasabot niini. No matubag imong pangutana kung unsa na. So mo na ingon diri sa 1 Corinthians chapter 14 verse 14. No? Naging sa 15. Busa unsa ang angay kong buhaton? Magampo ug mag-awit ako sa akong espiritu bisan dili ko kini masabtan. Apan magampo ug mag-awit usab ako nga masabtan sa akong hunahuna. So, bisan pag nakaampo o naka-speaking in tongues ka, nga dayon muawit pud kag para makasabot pud imong hunahuna. Kay katong imong ginaampo para to sa imong kaugalingon na malig-on ka. Unya bisan imong hunahuna wala kasabot pero ang Ginoo mo yung nakasabot niya na. No? Hallelujah. So, biblikal ang atong gibuhat. Biblikal. Sunod. Sige yun diri. No? Gitawag sa letter B, paglig-on sa kaugalingon. Mao gihapon no. 1 Corinthians 14 arita sa verse 4. Ang sige ingon. Ang tawo nagsulti sa pinulungan nga wala niya matun-i, nagapalig-on sa iyang kaugalingon, apan ang nagasugilon sa pulong sa Dios nagapalig-on sa mga tumutuo. Ani pod. Kung nagsulti tag speaking tongues palig-on sa kaugalingon, no? Pero nagsulti pod ta og mensahe sa nga nang masabtan ba, no? Kanang masabtan mo speak ta ngadto sa lingwahe nga ato ang naandan, makasabot pod ang tumagtotoo. Sing ana lang biblical gid, no? Ana lang. Letter number 7, mga babag. Arita sa mga babag. Nisa. Ang uban nga Kristohanon nagababagan nga dili makadawat sa bautismo sa balang espiritu tungod niini. Upat ka butang, no? No? Number 1, dili mapinasayloon. Number 2, ginadili nga buhat. Number 4, makahadlok. Number 5, number 3, number 4, dili matinuohon. Arita sa dili mapinasayloon. Arita sa Mateo. Unsa gani? Unsay babag nga dili makadawat sa speaking tongues? Number 1. Arita sa Mateo 6. So ganito, dili mapinasayloon nga kasing-kasing. Muna di ka kadawat nini. Dili mapinasayloon. Diri kung ang usa dili mo pasaylo sa kalapasan sa uban, dili usab pasayloon sa langit ng Amahan. Warning. Kung dili ka makapasaylo sa imo isig ka tao sa kalapasan sa uban di nimo, dili po ka pasayloon sa langit ng Amahan. So iyon diri sa 6:15. Sige gon. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong Amahan nga langit nun. Kinahanglan daw na ay makasala nato atong pasayloon. No, atong pasayloon ang nakasala sa atoa. No, atong pasayloon nakasala sa atoa. Kay nga naman
Kay dili ta makapasaylo sa nakasala nato. Dili po ta pasaylo sa Ginoo sa atong mga sala ngadto niya. Amen. Mo na gitawag love your enemy. Kinahanglan mapasaylo nimo ang imong kontra, no? Aron dili na mahimong kontra. Kinahanglan mapasayloon ang imong kasing-kasing, mapinasayloon imong kasing-kasing. Ning kamo tanan na. Kita tanan ani, no? Wala exempted sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan nga ato jud nga pugson atong kaugalingon nga mapasaylo nato nakasala nato. Kay kung dili nato mapasaylo ang nakasala nato, dili pud ta pasayloon sa to sa Ginoo sa atong mga sala. No? Manubag tanan niini. Muna siya ng babag, no? Munang dili makadawat sa anang Espiritu Santo nga lingwahe. Dili makadawat sa ingon ana nga espiritu sa pag speaking in tongues. Letter B, ginadili nga buhat. Deuteronomy. Unsa may ginadili nga mga buhat? Deuteronomy 13 verse 10 to 13. Okay. Batuhon niya hangtod nga mamatay tungod kay nagtinguha siya sa pagpahilayo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios nga nagpagawas kanyo sa Ehipto, diin gi ulipon kamo. Unya madunggan kini sa tanang Israelinon ug mahadlok sila ug unya wala na nagayod diha kaninyo'y muhimo niining daotang buhat. Pananglit, may mabalitaan kamo nga didto sa usa sa mga lungsod nga ihatag sa Ginoo nga inyong Dios nga inyong pagapuy-an. May daotang mga tawo nga nagapahisalaag sa mga lumulupyo sa mong lungsod nga nagaingon, musimba kita sa ubang mga Dios nga wala inyo mailhi. Warning, kung maadto mo sa mga dayo nga dapit, unya na ay magpahibalo dito nga ay maadto sa inyong nga kanang lugar nga pod nga inyong ginaadtuan, mingon din nga sige musimba ta sa lain nga mga Dios nga wala tumailhi. Hallelujah. Unya ikaw nagdala ka sa pulong sa Ginoo nya motuo sab ka. Kay lagi kulang pod sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Mutuo pud ka, na taktika, tagbaw ka, no? Kinahanglan gayud nga dili ka mosimba ngadto sa mga tawo sa ilang dayo nga Dios, no? Nga gitawag sa ingon nga Dios. So dili jud ka adto ka sa dayo nga dapit, dili jud ka mosunod nila. Mangita kag parehas nimo, parehas nako nga nangaligad sa Ginoo nga ang manlang imong duulan din nagasimba nga si Jesus Christ mo ang Dios, no? Wala na nang gibutang din sa mga kilid-kilid, direct to God. Mateknikan ka, tagbaw ka ug maadto ka dito sa lain nga dapit yung naiingon nimo kanang simba ta dito sa kuan sa man. Di pa lang na nimo maramdaman karon kay buhi pa man. Nya ni kamatay. Ana na dia. Para sa taong dato, kitang katag na. Sunod sige ingon dire. Si Timothy, no? Naaga ni pabalong man na ay gyud og to, no? Mas kita pa ang makakabi kaysa nila. Timothy. Okay. 2 Timothy 1:7. Sa migingon sa pulong sa Ginoo. Kay ang Dios wala magtahatag kanato sa iyang espiritu og maulaw kita sa pag-atubang sa mga tawo. Kundi aron sa paglig-on kanato og pagtabang nga mahigugma kita sa uban og makapugong sa atong kaugalingon. Unsa gani?
hatagan taog sa ihatag sa Ginoo. Kay ang Dios wala maghatag kanato sa espiritu aron maulaw kita, no? Ang Dios daw wala maghatag og espiritu kanang katalawan, maulaw, no? Naghatag ang Ginoo sa ato og pagka maisugon nga espiritu. Maisog ba sa pagsulti sa pulong sa Ginoo, no? O pagtabang mahigugma kita sa uban o makapugong sa atong kaugalingon. Ana no, munang espiritu nga gihatag sa Ginoo sa tuwa nga atong madawat. Glory to God. No? So mo na siya nga dili katalawan. Inaimo ko galingon di katalawan. Dili kinahanglan mahadlok nga bisan madawat ang daotang nga espiritu ang Dios naghatag og kasiguruhan kanato nga kun manghangyo kita sa amahan sa balang espiritu sa siya maghatag kanato niini. So magapangayo kita no. Mohangyo kita no kasiguruhan. Letter D, dili matinuohon. No. Unsa giingon nganong dili ka makadawat niya na? Dili ka matinuohon. Ari sa Santiago, James. No? Dili ka matinuohon. Dili matinuohon nga kasing-kasing. Okay, Santiago. Santiago 6-7. Santiago 1, 6-7. Apan kon mangayo kamo kinahanglan mo salig kamo sa walay pagduha-duha nga ihatag niya ang inyong gipangayo. Kay kun magduha-duha kamo sama kamo sa balod nga gihiyop o gipalid sa hangin. Ang magduduha walay kasiguruhan sa iyang mga gihimo, dili siya angay magdahom nga may madawat siya gikan sa Ginoo. So pinagi sa ngalan sa Ginoo makadawat gid ta, no? Makadawat ta niining kalibutan na o mga ipang premyo na lang sa Ginoo sa tuwa ba kanang mga buhat nga kuan na pakapin na lang na siya mga higala, no? Pakapin na lang na siya mga butang. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all things shall be added unto you. So, musiksa ta sa Ginoo. Musok ta diha sa Ginoo. Ikaduha na lang ng mga butang. Kini mga butang sa kalibutan, ikaduha na lang na siya. Pero nung papakapin na lang na sa Ginoo ba. Pero nagpromise sa Ginoo, kita, datuon kita sa Ginoo. Pero nindot yun na, dato pa ka, mga lagat, dato pa kanya nangalagad pa jud ka sa Ginoo. So may pinakanindot diha mga higala nga unsa may imong naabot dili gid mo kalimtan ang Ginoo. Dili ka magparehasa, dili ta magpinarehasa kang Nabukadnesar. Tungod sa akong kakugihan, ako ning gihimo tungod sa akong tungod sa iyang kagahom, nahimo ang tanan. O pag gani siya kahuman og sulti, sa may gisulti kaniya sa anghel, no? Gihukas na kaniya ang iyang pagkahari. Ano man, gihukas niya ang pagkahari. Kay wala man siya mo sunod sa tingog sa Dios, pinaagi kang Samuel. Ana lang, kinalan kita para makadawat ta sa balang espiritu nga itaw sa ingon ba nga mamanay prueba ba na heavenly language nga I am a citizens of heaven. Heavenly language na gitawag sa ingon ba nga dili lagi ta magbinisaya sa langit, adunay kaugalingong lingwahe, no? Gitawag sa ingon ba nga tagaan ra ta sa Ginoo na kun katong upat ato tuma apply sa atong kinabuhi. God bless.